May murtag mga guys. Nata sa silang karon. Dito lang stay for the night. Kita ng ninyo kay magbatulaw ko nun. Muna itong morning view. Subida dayon. Let's go mga guys. Onin on the mix. Ayay ka! Agay. Good morning, new bike day. Morning, bye. Morning. Let's go. May buntag na sad mga boys. Nana si Onin mga boys. Paspasag maayo mga boys. Oh. Ayay, gibarugan yun. Ipakita ang evidence. Nang kami ogwan Santa Rosa Road. First time ako masakar rin mga guys. Let's go. Sir, morning sir. Morning. Biha sir din niyo mga guys ay. Ako na rin, padong na kamo U-turn ba? Yay, naiwa pa. Biha ninyo mga guys ay. Unang climb pa lang. Ito raw ay. Sutoy-sutoy na ay. Okay. Abot na mga guys. Akong inasin ninyo, nice ride din. Amping na lang, amping. Atay mo U-turn eh. Sunod na pong ride. Mga guys, moratok, dagod, grug. Grabe ka 10 kilometers, oy, habila ni, Tracy. Narotunda na mga guys. Ako ani ka ng kabaw na ba? Kumana mga guys. Ni-jump akong heart rate oy from zone 1 to Zone 1 to Zone 4. Di na kita mo na ako. Mas kinusaw kinahinay. Maurya po kaninyo daw. Zone 2 ra ba? Ayaw lagi. Okay. Mabaw naman yung guys. Rolling road, papadong may kalaka. Tagaytay. Let's go. Oo. Rotonda na mga guys. Rotonda na. Warang puente, toyok na ta. U-turn mga guys. Yawa, barang mo straight man. Mo straight man noon, biya ka. Patay. May straight na saan mga guys. Balik po ako malubila. Iskat! Mapasubo kita ni mga guys. Atong boy mga guys, muna si climber rin mga guys ha. Gaya man ang Tagaytay. Ha? Grabe ka niyo. Naktura ka.
opisina. Dito ano eh. 30 kilometers lang. Balik ko namin mga guys. Alright. Mura ragwa oy. Mana? Mala ko no. Kalayo pa mga guys. Oh. Grabe yun eh. Asan? Tada doon na ni Ivan ba? Grabe kayo eh. Oh. Now at Calaca Bridge. What a nice mga boys. Your turn. Kaya turn ha? Salamat sa Ryan Penin. Sa sunod na pong kagod. Grug. Calaca na. Atay diretso pa man day. Downhill all the way. Init na. Going down mga boys. Init na. Okay, sold man. U-turn. I-auto na mga guys. Grabe kainit. Yes, sir. Sunod lang may magpatunaw. U-turn. Kapalok ni. Kapalok. Let's go. U-turn. Sampalok. Kapalok, sad. Let's go. Divert may mga guys. Sud ni og Canyon Woods, Laurel. Yan naog ning Tagaytay. Ay, Taal. And then sa kaming Sampalok. Divert may grota kay init na kayo. Time check 8:45. Distance 41. Let's go mga guys. Ugbok man. Okay. Divert route. Nindot siya dali mga boys. Daada. Huwag isakop pa. Nice. Paborito na ako. Ano yun? Natin na ako guys. Ano yun? Bagar ha? Natin ko naman. Hey, mahal ha?
Miss Laurel mga guys. Black Wolves ninyo ko no. Ay ay. Refill kami, refill. Okay. Ano talandong na eh. Bawat Laurel mga guys. Kanang babaw nga bukid mo na Sampaloc ngayon ay Ferris wheel eh. Muna mo subidahon mga guys, Sampaloc, Babaw. Good luck. Inita na maya mga guys. Let's go! Okay mga guys, now rolling to Esquina, Sampaloc. Okay, sinid hangang kitarakan. Kainit na mga guys. Time check, 9:35. Nakakuha namin kanina na nag-pimping tubig. Nag-pimping tubig kanina kaawag kamay para Sampaloc 5. Go! Taal Lake karon nasa mong right side. Taal Lake. Ano to? Kita ba? What a view! Now at Sampaloc line. Time check. Sampaloc, maasim nga. 9:52. Inita mga guys. Yeah. 130. Let's go. Last climb, Rotunda. Padong Rotunda. Happy, happy. Ay, no, tagdira na yun. It's alright. Yeah. It's right. Okay, 60 na tabay. Ako 16 ako. Ha? 60. Pero ang elevation 800. Able, able. Oh. 100 ko din ako. 600 no? Okay, ikan mo sa ubos. First 3 hours. So, habang tulog ba? 9 o'clock, wala nag-ipro na, uy. Nag-ipro na, nagluto na, uy. Sinangag na. Hari ka pikas ko din. Kaya gwapo kayo nag-viewer pa yun. Okay. Alam na eh. Muna yung gwapo nga view dito. Kita ano yun ba? Ano na guwapo din. Agay! Inita naman. Now? For the U-turn, on in. Ha?
Nice din. Oh, grabe, init na mga guys. Wala. Mas pag nakay ko sana. Unanas ninyo. Ah. Grabe, wala. Out na ko. Mga guys. What a view. Nakatunga ito mga guys. 7.7 na itong na-climb. Puya na yawa. Kaya ako gikas eh. Bukid. Kabok na rin. Sorry, bainin. Muni-muni na to sa bainin dito. Gauna na to. Kahit ang tubig ko to. Oh, ay nako. Last stretch mga guys. Human sa bahada. Flying pod. Last pila ka. KM na lang. May ginaay mga landong dari gamay ba? Dito okay ka sa Pikas Bukid. Traverse dari nga bukid. Oh, grabe. What a ride. Boss. Di ako gikan ng bukid eh. Oh! Let's go! Lapit na! Lampos yun mga guys. Ako Lord. Abang grabe nito. Grabe survival eh. Survival.
Last liko na, rotunda. Okay. Ay, loko. Happy nita. Knowledge na to itong start. Oh my God. Ay, matiwas kita mahunong. Mahunong lang ito mga bay. Hinihingi na rin ako. Damo ko mahunong. Damo ko maglugay. Ay nako. Grabe ninyo ay kusuga. Biyaan ko biya sa sinong patong sakit sa sigida. Ito ko mga guys. Pasabit, idol. Sobrang init. Oh, shout out, shout out. Ako shut up na ako eh. Parusa na. Ay, nako. Ay, ayaw na. Last na, last. Klasiko. Ayun na. Wah, kampus. Tumba lagi lah. Onin. Sorry ah, sa oras. Ay, mali ka na. Agay! Sabit ko tayo. Agay. Ingat ha. Agay. Oh. Ah. Big boss, meron kaya? Battle daw. Dalawa boss. Tapos coke, isa. Dalawa. Coke rin. Dalawang coke rin boss. Dalawang bottle water, malaki. Diri na ito, tapos na itong tagod mga guys. All the way down na mi. Santa Rosa. Grabe ninyo eh. Yan boss. Sunod na pong kagod mga guys. Grug. Uya. Going home na mga guys. Kadong na lang may sa Iskina Santa Rosa. Kanya left turn. Going down. Balik na ko sa mong gi-stayhan. Sininyo, balik na balik. So time check, it's orasa na ba? 11:22. Alas 12 abot ah. Distance is 73. So I think mga plus 15 siguro. So maybe mga kuan 90 ta.
Going down Santa Rosa Road mga guys. Okay, gawin down na. Let's go! Ako salamat sa atong tour guide. Onin. Ayun, nalimot ang bike chick na. Nakalimot ang bike chick sa Batulaw. Balikon, bi. Iyahak sa Batulaw. Ito mag-bike chick unta. Buha nga, bao diya yung gidivert ko niya. Agay, giyahak. Yotord, yotord. Kamao, kamao. Congrats by Nain sa imong new bike, Cervelo. Okay, ulit na lang guys. Ha? Oh. Pwede. Naunahan pa gamay. Ako lang ipalalamog. Palalamog ako. Kamagto akong buwan. Skina. Asa to ko yung skina. Nakalimog ka man yung skina ay. Ito ko lang ito sa makdo. Morgato ba eh. Ay, kanina ba Serpentina Street? Mau ni. Sige. Salamat, Bainin. Okay. Picture. Picture nga, video. Salamat, Bainin. Salamat. Okay nga. Salamat. Okay, mga guys. Abot na ta. Nani ko. I'll check it is 11:53. Distance is 87. Oh, dito pa kasi yung mga ero. Saus pang doha. Hi guys! Wala ra, nag-ride raman ko. Hi guys! Nagdigo ay. Naditi eh, kiss mo. Pool day mo ha. Hi ma. Ala, nag-pool siya ma. Wala gini-kiss. Ha? Okay? Okay, slowly.